Asa man mo kasagaran magyaw-yaw, sa balay o dinhi simbahan? Tos balay. Asa man mo kasagaran daling masuko, dinhi o dito sa balay? Balay. Kinsa may mga tao nga dili kayo ninyo ganahan siging istorya, dinhi o sa balay? Kana bang di kay kaganahan magtingog-tingog ba? Amot lang ninyo. Si Kristo iya gining giklaro aron dili ta makalitan na ang propeta apil na taani kay pagbunyag nato nahimo man tang mga propeta. Kaning propeta mao man ni siya magsangyaw sa maayong balita o magtudlo unsay angay buhaton. Ang propeta kuno dili gyud dawaton sa kaugalingon niyang lungsod o sa iyang pamilya. Mao gid nay gisulti ni Hesus. Nya kay gisulti naman indaan, nya mao man sa nahitabo sa kinabuhi ni Hesus unsa may atong misyon. Magpakapropeta ta o dili? Timaniha og magpakapropeta ka, di jud ka dawaton sa imong kanang duol sa imong kinabuhi ba? Nya unsa man magpakapropeta ka o dili? Narana nimo. Mao na nga kani klaro man ni kayo. Nanglitan si Hesus didto sa laing lugar, dinaig kay siya. Mga tao libuan magsigig sunod-sunod niya. Pero pag abot sa ila, giguroy siya kay ihog untas pangpang. Ngano man, lagot sila. Ang atos ang kinabuhi ingon ana pod. Abisan ako isip pare adto ko sa laing lugar, sus daghanang magpa-picture. Magutman ko usahay di ko kakaon kay naghang magpa-picture. Pero dinhi sa ako mga kuyog dinhi sa parokya, wa man gani mo tupad og lingkod di kaon. Magpalayo wa gyud kutob lang og makalikay lang gyud, likay gyud. Pero dito, so bunlot-bunloton ko sa laing lugar ba, bunlot-bunloton mo na kong mga wingig na lang ko ni akong naong, diri pader, ana sige jud kuan. Nayuban mo hilak pag yun, mo gakos, mo hilak kita na jud ko nimo pader. Pero ang taga diri, mo hilak og sigihag patawag eh. Gyud malipay nga patawag sa pare. Ang taga dinhi ba? Ay, parehara ko ninyo ko. Sige mong tambong din ni misa niya. Ako, sige sa ko, wali. Sulti na sana ako. Mauning niya ako isulti. May nga nasa, balik. Pero ang taga dito sa lain, parte, duta gini, duta gini paminaw. Ay nalaghunong og sulti pa din. Pero din magsigtan aus rin. Nusam ni siya mahunong na, taas na sa kinirong milian. Liit na sa kus pamahawa ni Ron. Ganaan nya angayan ba na nahimuon akong rason aron dili na gyud ko musulti? Ayaw, sulti gyud, bahalag dili paminawon. Pero maminaw ka aning gisulti og magpakapropeta ko nya musulti ko og maminaw lang gyud ka, do na gyud kay makabot nga kaayuhan. Kaya wa man ko magsultig dautan. Si Kristo wa man magsultig dautan. Ang maminaw, grasya na nimo. O na pugson kita sad ug do na say mga tawo mosulti nato nga murag di taganahan maminaw tungod kay kanang wa sa kauyon niya ba. Pugsa ang imong kaugalingon pagpaminaw. Mo na sinaaman diri sa unang pagbasa nganong naayo man sa siyang sanla. Gipugos niya ang iya galagot na gud to siya. Galagot na siyang propeta Eliseo. Anong mao na iya sulti nako? Unsa? Anong di man na siya mogawas? Nganong magsugo-sugo ra man na siya? Lagot siya ba niya, anak pa dyan ko paliguon anang suba diha nga kabati anang suba sa Hordan, nindot atong amo mga suba dito. Anak siya, yaw-yaw siya ba? Di ko, uli na ta. Anak. Pero giingnan siya mga sulugoon, sir, niya naman ta dinhi. Nganong di na lang na ni mo sundon? Gipugos niya iyang kaugalingon nga mosunod. Niya ang sa may nahitabo. Nganong di man mo mutubag?
anhisad mos misa ba, pugsa sa taon inyong kaugalingon nga maminaw mo. Jutay ra kayo dito mag ang ayaw nga ana. Murasag na nagana ba, murag na ayaw. Wa gyud maminaw kay nga naman naanad na lagi ta siging simba na basa naman sa nadia di man sa nakamaw kay mo basa ng mga lektura na o kamao sa may man ginasay mo basa. Kat kutob na lang ta diha. Pugsa ang imong kaugalingon. Atong pugson ang atong kaugalingon nga maminaw tas Ginoo. Bahala nagwa nay lami paminawon. Maminaw ta. Nya wag tangon anato atong kasuko kay kani magong kasuko sama aning mga Hudiyo nga sige lang kasuko ni Hesus, wa na hinuon sila ka pahimos sa mga nindot nga pulong ni Hesus. Pugson ba pagpaminaw? Muna ang hinaot ta nga ang atong mga politicians karon pugson nila ilang kaugalingon nga maminaw sila sa ilang kaatbang ug mudawat nga ang gisulti sa ilang kaatbang sakto. Dili kay magsigig saway. Siging akyos nga fake news. Nga ang pikasad, innocent fake news. Libog lang tani. Pugso na itong paminaw. Pero labaw tanan, atong iyampo, atong mga politicians, mga leaders sa nasod, labi na gyud si Putin o kanang naan dihang si Ukraine, pugson unta nila ilang kaugalingon nga maminaw sa Ginoo. Kay ang Ginoo ra gyud, ang iya ra gyung pulong, maura gyud makahatag natong tinuod nga kalipay, kalinaw ug kaluwasan. Unsa toy tubag nato sa Salmo? Nato na. So good na sa ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, kanus aman ako makaatubang kaniya. Ang ato magong lawas mura ni siyang mobalibad sa mga dili niya mauyunan. Pero doon na ragi usa nga gipangita sa atong kalag. Timani baya ang ato bayang kalag mo di mamatay. Unsa may gipangita sa atong kalag? Ang Ginoo gyud. Ginoo mo na kun unsay imong gipangita ron, nangita kag kwarta, pangita Ginoo diha sa imong kwarta. Kanus amang ka makakita Ginoo diha sa imong kwarta kun mopalit kag slot. Kung mutabang kas imong silingan, kung imong pakanon ang gigutom, mubuhat ka sa works of mercy. Ana. Suwahin na ninyo, palit mong slot, tabang pagyan mo silingan. Kita ta Ginoo, nya katus ang imong gitabangan, samot sa tong makakita Ginoo. Karon gani, mura magay kung makakita Ginoo sa atong halin, o nabot na, sa ginagmay lang, abot nag 2,641 atong halin. Oh, di ba? Daghan na ni. Nindot na ana. Nya nga to sa SUS BF to siya. Nya nga tong dopes para sa atong project. Oh, niabot na sa 314 slots ang halin. Oh, pak yapon. Nindot na ana. Nya, og napasa roy maminaw aning atong gisulti. Labi na ning nanambong misa. Maminaw niya magdungan sa ning pamalit karon. O di pa na mura na tag makakita Ginoo. Oy makaingon ta, praise the Lord, praise the Lord. Sa Kapilinya bitaw, Kapilinya basa dito sa San Remigio karon man ang Abril 4 siya i-consecrate. Lipay kay sila nga na ang budget katong 10 million nakatampo kita dito. Dako-dako yung ato mga 9,500 slots nya kinahanglan 10,000 slots ana ang gikan lang dinis ato mga 9,500 ila dito mga 500 sad kapin so ni sobra gyud sa 10,000 slots murag nahuwasan dito ang mga kuano ang mga kanabang organizer ba kay salamat sa Ginoo salamat in taon ana kita Ginoo karon gud perti nang daghanang nambong galibog na kung saon pag-distribute ang wristband hurot na ang mga reserve na lang mao'y nahibilin di nam sa to pwede i-distribute kay taghan kaing tao nga gusto didtong muadto ngano man makakita ta Ginoo apan kun wa pasad ta kitang mga parishioners dinhi og mga online parishioners wa pasad ta mo paambit sa atong mga grasya gigamit ang atong kwarta para sa Dios non nga
buhat, wa sad ni mahitabo karon nga murag na nga hurot na ang tanang reserve. 6,000 ra ka tao ang dawaton didto. Hurot na, nag-awas-awas na. Pagkadakoan ng grasya kita sila Ginoo, pero di man na mahitabo og wapa sa tamalit. Oo, na nagkatampuhay na taron. Bahala nagdili mo adto dito. Di kaapil anang consecration rite, manimba lang ta. Napaman say misa sa Abril 4 nga di na kinahanglag wristband. Naay alas 11, nga naay alauna. Ako'y mumisa anang alauna. Ay mo pag wristband, no? Paman say mo adto ana pertim sang inita nang alauna. Sunog mo dito. Ana yung pagdaan na lang mong payong, pagdaan mong tubig, niya labaw tanan, pagdaan mong pagkaon, aron di mo magutman. Niya napagi alas 2:30 nga misa, napagi alas 4 sa hapon nga misa. Kining tanang mga misa sa Pizza 4, mao ni ang atong pagpakighiusa sa consecration ni anang Kapilinya di Fatima nga replika didto sa Portugal, the only in Asia and the only in the Philippines, and it is in Cebu. Ako lang ning gihisgutan ba kay pagkadakuan ng grasya makakita kita Ginoo diha. Pero nagsugod na sa atong pagpaambit, naminaw ta sa pagtawag sa Ginoo. Nya kining ato sa ron dinhing parokya, nag-anam naman sa nagkanindot ang atong mga grounds, ang tukod tag kumbinto, ug mupalit gyud aning tanan natong slots sa DOPS, di pa may mga 53,000 ka slots, ug mupalit yung tanan ba? Inikatukod aning tanan, makaingon yun ta, sus Ginoo, wag yun ko magtuo. Mana ta? Ingon na naman ang buhat sa Ginoo. Nya makatagbaw ni sa atong panginahanglan sa Ginoo. Hinay-hinay lang. Gamiton taning kwarta para makakita ta Ginoo. Kaysa makakita ra kita ng atong balay, atong sakyanan, kutob ra kita diha ba? Sigig ihapan ng balik-balik ang ihapan ng kwarta hasta tong dunot kaayo iphon pagyod nya igihan kaayo mawa nga ayaw na ana kapoy na kinastanan, di ba? Mao na og ato ning buhaton makatagbaw ni sa atong kauhaw nga espirituhanon. Anindog ta.